pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, galan ni Jesus, papupurihan sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, galan ni Jesus, papupurihan. Sambahin ka, O Diyos, daigam ka, Jesus, daydayawan ka akong Diyos sa lahat ng panahon. Sambahin ka, O Diyos, daigam dayawin ka, Jesus, sa lahat ng dako, papupurihan ka, O Diyos. O Diyos, sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, galan ni Jesus, papupurihan sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, galan ni Jesus, papupurihan. Sambahin ka, Diyos, daigam ka, Jesus, daydayawan ka akong Diyos sa lahat ng panahon. Sambahin ka, Diyos, daigam dayawin ka, Jesus, sa lahat ng dako, papupurihan ka, Jesus. Jesus, sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, galan ni Jesus, papupurihan sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, galan ni Jesus, papupurihan. Sambahin ka, O Diyos, daigam ka, Jesus, daydayawan ka akong Diyos sa lahat ng panahon. Sambahin ka, O Diyos, daydayawan ka, Jesus, sa lahat ng dako, papurihan ka, Jesus. Sa lahat ng dako, papurihan ka, Jesus. Jesus.
dawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos nga ako ang magpipig. Kami mo lamang kami masampil. Ang ayat Ginoo ikaw lang nga mo dawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos na ato may kapanghimpit. Kami mo lamang kami masampil. Ikaw na Ginoo ang gamhanan sa pisagot sa labaw ka sa tandang. Ikaw ang gabuna di iniulang ibagyuta o pagtugang Ginoo ikaw ra. Ginoo ikaw ra ang kaluwasan, ikaw ang dalan o ang kamatuoran. Walang mahal mo kung di ikaw lang ang pagtugang Ginoo ikaw lang. Ang angayan Ginoo ikaw lang na dawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos na ato kapanghimpit. Kami mo lamang kami masampil. Ginoo ikaw ra ang kaluwasan, ikaw ang dalan o ang kamatuoran. Walang mahal Ginoo kung dili ikaw lang ang pagtugang Ginoo ikaw lang. Ginoo ikaw ra ang kaluwasan, ikaw ang dalan ang kamatuoran. Walang mahal Ginoo kung dili ikaw lang ang pagtugang Ginoo ikaw ra. Ginoo ikaw ra ang kaluwasan, ikaw ang dalan o ang kamatuoran. Walang mahal Ginoo kung dili ikaw lang ang pagtugang Ginoo ikaw ra. Ang pagtugang Ginoo ikaw ra. Ikaw ra. Ngayong hapon mga kaigsuunan ining Kugon Market, salamat na sa panahon igyatag sa Ginoong nga malindot nga panahon. Nasayod kong kamong tanan, kamong nagabaligya dinhi bisan pa sa nagalakaw. Nasayod kong doon na may mga pagkatingwaon, uban mga negosyante naniwa sa pagkanalig. Uban po nagbalik tungkol kay gusto sila nga makumpra nila yung palitan, but this time, brothers and sisters, usa ka anindot kini nga panahon tungkol kay I know and we know that everybody should commanded by God. Nagaingon ang pulong sa Ginoo, go and make disciple, go ye therefore and preach the gospel. Malipay mi niyami preach sa gospel. The only thing among gibuhat dili sa pagguba or destroy sa atong belief or religion. Niyami aron sa pag-interview sa gospel only.
aron masabtan nato kung sa atong pagulungan sa atong destinasyon sa atong kinabuhi. O pasalamat ta sa Ginoo nga gitagaan ta og maayong panglawas. Uban kaninyo naka-ibon pa nga nagsuroy-suroy. Uban kaninyo ibon pa nga nagpamaligya. Uban pud kaninyo ibon pa sad sila. Kung sila'y katakos, kung sila'y kusog na magpaminaw sa pulong sa Ginoo. O kini kapunon kadyot ra kay may nining kapunon. Hamubo lang nga panahon kami magpakiguban kaninyo. The only thing among tuyo o tumong aron na mag-spread sa gospel. O salamat ta sa kay gayunan tungod kay natay alagad sa Ginoo ay si Sir Major Alan Aniesco. Maghahatag ka na itong information na tungod sa gospel. And I believe na ang atong nasod, we are grooming or doon na tayong mga agulo, doon na tayong mga agonis sa atong nasod. But this time, kumunaw na to ang pulong sa Ginoo, ang mga agonis or mga agulo, mga kaguol kanato mawala siya sa diyang maminaw to sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo, mga kapatid, maghatag kini kanato og assurance, kasiguruan sa itong kinabuhi. O sa ingon na nako, wala may nagani dinhi para i-disturbo ang inyong unahuna o disturbo, ibabaon ang inyong belief. The only thing hamong gidala dinhi aron kita mahimong hapsay, mahimong masecure ang atong kaugmaon may tungod sa atong destinasyon sa atong kinabuhi. Tungod kay everybody, kitang tanan mga kapatid, mupadulong kita sa gitawag nila nga kamatayon. Whether we like it or not, ang atong punta matigulang duha ka upat ka ang dangatan sa tao mga kapatid. Nga mangitabo gini siya, upat ka una, matao ang tao. Ikadua, mudako ang tao. Ikatulo, matigulang ang tao. Ikaupat, mamatay ang tao. Ang pangutana niya karon, asa ka man padulong sa inyong kamatayon. Because the Bible says na ay gitawag nga first journey and the second journey. Ang atong first journey mga kapatid, mani ang kalibutan. While living sa kalibutan, nag-journey ta. That's good. Maayong atong panglawas, maayong atong unahuna, baskong atong panglawas o maayong atong mga ambition. That's good. But always remember na kita padulong jabon ta sa kamatayon o doon na tayo second life. O this time, this is very interesting for us. This word is very interesting for us because this word, this preaching, matod ka na to sa klaro nga destinasyon, mutultol ka na to, maghatag ka na to idea, pagulong sa itong destinasyon sa itong kinabuhi. Kusugot na og sa dili, muna kita utlanan sa itong kinabuhi. But this time, naigugma may sa Ginoo, naigugma po may kaninyo. O manginaot may maminaw mo sa pulong sa Ginoo, kini nagtuo ko nga kung maminaw lang ka sa pulong sa Ginoo, matod kini ka na to diya sa pagigugma sa Ginoo. Natay alagad sa Ginoo si Major Alan Aniesco, muli pasabot ka na to diya sa pinuuray o mo'y kamatuuran na matod ka na to diya sa pagpakisayod sa tinuod na kamatuuran. But truth shall set us free. Akong welcome o atong tagaan o panahon ng atong alagad na si Major Alan Aniesco alang sa paghatag ng atong information sa maong gospel na gihatag sa Ginoo sa taas ng panahon. Major? Praise the Lord. Mayong hapon kanatong tanan mga katawhan diri sa Cagayan de Oro City. Anya kita karon diri dapita tungod kay na-enjoy ta sa kinabuhi. Ang uban na maligya nagpalit aron dunay mahikay sa atong panimalay. O salamat ta tungod kay maayo ang panahon o maayo usab ang atong lawas. Taliwala sa kabisi sa atong kinabuhi mga igsoon, no? Dili gyud nato limtan ang naghatag nato og kusog o naghatag nato og kinabuhi. Ang Dios nga labing gamahanan naghimo sa langit ug sa yuta, mao gyud ang atong mapasalamatan sa kanunay taliwala sa kabisi sa atong kinabuhi. Mayong hapon usab sa tagdumala sa peace and order sa atong dili sa Cogon Market area, sa ilang area of responsibility, sa personahe sa kapulisan, led by their station commander, nga akong classmate,
si Police Major Peter Tahor. Mayong hapon ka natong tanan ug nga kumpiyansa kami nga mga na merkado tungod kay anaaman ang atong presensya sa kapulisan o ang cooperation usab nato nga mga law-abiding citizen. Karong kapunon mga igsoon, mag-istorya ako kaninyo sa pulong gayod sa Ginoo. This is my contribution to peace and order situation. Kay once gali ang tao maminaw gayod sa pulong sa Ginoo, mausab ang iyang hunahuna, mahimong Diyos nun ang iyang hunahuna, mausab ang dagan sa iyang hunahuna, sa walay direksyon niya nga kinabuhi, makabaton na siya og direksyon. So mga igsoon, naghangyo ako nga ayaw gayud yang iri, ayaw gayud mga igsoon, sawaya ang mga pagwali sa minsay sa Ginoo kay para ni sa kayuhan gayud sa imong kalag. Dili usab kami diri mangayo og bisang piso mga igsoon, mangayo. Samtang kami magwali, samtang ako magwali, walay piso gayud kay salamat sa Ginoo, iya man kaming gipanalanginan og maayo. So free kini ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga akong dat-on o hisgutan karong kahaponon uban kaninyo. Ang title mga igsoon sa akong mensahe karong kahaponon nga sa walay duha-duha gigugma ka sa Ginoo. Ako usbon mga igsoon, ang title sa walay duha-duha gigugma ka sa Ginoo. May igsoon pwede nga makapangutana ka sa imong kagalingon. Tinuod ba ka na ang giingon ni Major Raniasco nga gihigugma ko sa Ginoo. Mga igsoon sultihan ko ikaw. Kana imong naw, panamin sa imong naw. Kana mga igsoon nga naw nga gihigugma kana sa Ginoo. Gihigugma ka sa Ginoo mga igsoon. Kana ikaw, taliwala mga igsoon sa atong pagkadili perfecto nga tao. Taliwala mga igsoon sa atong maot nga batasan mga igsoon. Taliwala sa maayo kang tao o dili ka maayong tao. Kitang tanan, gihigugma sa Dios. Ang iyang pulong sa Bible sa 1 John 4:16 nagaingon di ang pulong mga igsoon sa 1 John 4:16 nga God is love. Ang Ginoo mga igsoon gugma. Ngunang higugma ta sa Ginoo tungod kay ang Dios gugma man sa atong kinabuhi. Sa Old Testament o sa New Testament mga igsoon, diin kita nabilong sa New Testament. Gipakita na gyud sa Ginoo sa ilaha og sa ato karon ang gugma sa Ginoo nga dili nato makita apan iyang gugma ato makita sa atong duha ka mga mata. Ang John 3:16 mga igsoon, John 3:16 ingon ang Bible, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Mga igsoon, mao kini mga igsoon ang expression, ang pinaka-greatest nga gugma sa Ginoo sa atoa, ang iyang paghatag. Gihatag niya ang iyang bugtong o pinalangga nga anak mga igsoon. Iyang gihatag. For God so loved the world that He gave. Iyang gihatag mga igsoon, mao ang pinaka-the best sa iyang kasing-kasing. Ang pinaka-close sa Ginoo. Wala niya gihatag si Michael the Archangel. Wala gihatag sa Ginoo si Gabriel the Archangel, kundi ang iyang mismong anak. Ang iyang bugtong o pinalangga ng anak na mao si Jesus Christ. Siya gayud mao ang gihatag sa Ginoo sa atoa. Now mga igsoon, duha ka buok ang response sa tao sa paghatag. Pwede niya dawaton ang gihatag sa Ginoo o pwede usab niya isalikway ang gihatag sa Ginoo mga igsoon. Asa man ka anak mga igsoon, ikaw ra gyud ang makatubag kung imo bang gidawat ang gihatag sa Ginoo nga kaluwasan o imo bang gisalikway ang gihatag sa Ginoo nga kaluwasan. Mga igsoon, sad to say, makasusubo kayo nga ang kunon mga igsoon nga all over the world, daghan kaayo mga tao, even millions sa mga tao
nga wala nila dawata mga igsoon ang gihatag nga gasa sa Ginoo. Ilang gi-reject ang bugtong anak sa Dios nga maulamay paglaom gayud sa ilang kaluwasan. Miingon sila mga igsoon, umuingon sila nga dili lang si Jesus Christ ang kaluwasan. Muna ilang ingon. Muingon sila nga kulang pa si Jesus Christ. Daghan ang kaluwasan, dili lang si Jesus Christ. Mula ka na mga igsoon. That is a rejection sa gasa sa Ginoo. Tungod kay ang gasa sa Ginoo, ang iya man bugtong nga anak nga mao si Jesus Christ. Wala na ilain pa. Wala na ilain pa nga gasa sa Ginoo. Apan mga igsoon, sultihan ko sa bikaw sa maayo usang nga balita. Daghan usab mga igsoon og millions sa mga tao ang mi-accept, midawat usab sa gasa ni Jesus Christ nga iyang bugtong anak. Bisan pa nga may igsoon ang bilyonaryo nga tao, usa lang na siya kung akong dahilan. Kinsa man na siya, Brad, kinsa man ang bilyonaryo nga imong nailan nga may dawat sa gasa sa Ginoo. Mga igsoon, si Henry C. Jr., ang anak sa usa sa mga labing dato kwartahan din sa Pilipinas, o bisan pagali giilang nga kwartahan sa tibuok kalibutan, si Henry C. Apan patay na siya karon. Ang iyang anak mga igsoon nga si Henry C. Jr. nagpadayag gayud sa publiko nga siya anak sa Ginoo, ngayang gidawat si Jesus Christ. Si mga igsoon, usa siya ka bilyonaryo, dili lang milyonaryo kundi bilyonaryo nga tao, iyang gidawat ang bugtong anak sa Ginoo nga mao ang gasa sa Dios nga si Jesus Christ. Ug malipayon siya, ug proud siya nga musulti nga iyang Dios ug iyang personal nga manuluwas mao ra gyud si Jesus Christ. Wala siya magsalig sa iyang pagka-bilyonaryo. Tungod kay matud pa niya, ingon niya nga what does it profit a man if he gains the whole world and loses his own soul? Mag-unsa man ang tao kung maiya ang tibuok kalibutan, apan kawat anong himaya ang iyang kalag. Mo kini mga igsoon, ang usa sa mga bersikulo nga giangkon ni Henry C. Jr. usa ka bilyonaryo, apan usa siya ka tawo nga midawat sa gasa sa kaluwasan sa Ginoo ug wala magsalig sa iyang binilyon nga salapi mga igsoon. Mga igsoon, sultihan ko ikaw sa katong mi-reject sa wala midawat sa gasa sa Dios nga maan nga mao iyang bugtong anak, sa wala midawat sa gasa sa Ginoo, sa adlaw mga igsoon sa paghukom. Mga igsoon, sila usab kining mga tawhana i-reject usab sila sa Ginoo didto sa iyang gingharian mga igsoon. Dili sila pasudlon, kamatay na nila, muatubang sila sa Dios. Tungod kay dinhi ini kalibutan na i-reject nila ang gasa sa Ginoo. Busa sila usab i-reject sa Ginoo sa ilang kamatayon didto niya sa langit sa gitawag nga Judgment Day. Apan mga igsoon, sa katuusab na may dawat sa gasa sa Ginoo, sa dogma sa Ginoo nga mao ang iyang bugtong anak nga Jesus Christ. Sila usab, kauban ako, kauban nini ako mga kauban dinhi sa likod nga gidawat ang grasya, ang gasa sa Dios nga mao si Jesus Christ o nga mao lang may dalan sa kaluwasan. Kami nga may dawat mga igsoon, o ikaw nga may dawat na sa dugay panahon, o may dawat na mga igsoon, dawaton usab kaniya sa Ginoo. Inig atubang na nimo niya sa Judgment Day. Dawaton ka sa Dios nga Amahan tungod kay imong gidawat dinhi ning kalibutan samtang buhi pa ikaw ang iyang gasa ngayong bugtong anak. Ako usbon mga igsoon sa mga nag-reject, sa mga nangyamid sa mensahe o sa pulong sa Ginoo, og sa nang yamid kang Jesus Christ mga igsoon, yamiran usab kamo sa Dios pag-abot sa Judgment Day. Apan kanato kanimo nga nagdawat sa gasa sa Dios nga si Jesus Christ mga igsoon, ingnon ta sa Dios nga Amahan, welcome sa akong gingharian. Dawaton usab kaniya mga igsoon sa Judgment Day. Hallelujah. Wala pa mamalipay anak mga igsoon. Dako kay akong kalipay anak mga igsoon. Ug mao man galing nagwali ako sa inyo ha.
tungod ka dili kami gusto nga kamera ang makabaton sa kaluwasan mudawat sa grasya sa Ginoo. Ngunang gusto sa gabi nga makadawat kamo, makahimo kamo og desisyon karong kapunon nga dawaton ninyo si Jesus Christ ang grasya, ang kasa sa Dios nga mahal. Hallelujah. Mga igsoon, dako gyud kaayo ang gugma sa Ginoo sa atoa. Kay anuman ang Dios mga igsoon nga mahal, wala niya pugni, wala niya tipigi. Si Jesus Christ niya bugtong anak. Ingon ang Romans 8:32. God spared not His own Son, but delivered Him up for us. Ingon ang Romans 8:32 mga igsoon, nga wala tipigi, wala tagoi, kundi gihatag sa Dios. Gi-give up sa Ginoo ang iyang bugtong anak, gihatag sa Dios alang sa atoa. Hallelujah. Sa ako nang giingon nga wala gihatag sa Dios si Gabriel angel o si Michael archangel, kundi ang iyang bugtong anak ay ang pinalangga tayo nga mga anak mga igsoon. Gisakitan ang Ginoo sa maghatag sa iyang bugtong anak apan mao lamang kini mga igsoon ang paagi. This is the only way nga ikaw ay ako makaigsoon, makabaton og kaluwasan. At usa makita mga igsoon nga si Jesus Christ mismo may igsoon, nahigugma kanimo og kanato. Di ba? Sa Biyernes Santo, Huwebes Santo, isulti gayud ang kasakitan ni Jesus Christ. Apan para sa ako mga igsoon, dili lang Biyernes Santo o Huwebes Santo nato hisgutan ang sufferings. Ang sufferings ni Jesus Christ mga igsoon. Kundi kada higayon, sultihan nato o isulti nato ang sufferings ni Jesus Christ. Kay diha man mga igsoon, nagsugod ang atong kaluwasan sa sufferings, sa mga pag-antos, sa mga pag-tortured ni Jesus Christ. Kung sa man nga mga pag-antos mga igsoon nga iyang nahiaguman, samtang dinhi pa siya, Diyos siya nga nagpakatao. Ingon ang Bible mga igsoon nga gisumbag siya, ginuwaan siya, gilatos siya mga igsoon og puthaw nga ungkab mga lungkab mga igsoon o nga uklab ang iyang panit mga igsoon kay puthaw man kini nga talinis mga igsoon. Munang grabe ang iyang pag-antos, makaingon ako mga igsoon nga wala na sama ka isog kang Jesus Christ mga igsoon. Isog siya mga igsoon, iyang giantos ang tanan aron ikaw ako mga igsoon makabaton o kaluwasan. Kay katurang pamaagi ang iyang kamatayon lamang mga igsoon huoy pamaagi sa atong kaluwasan. Mga igsoon, doon na chance nga tawgon, pwede tawgon ni Jesus Christ ang 72,000 ka mga anghel. 72,000 ka mga anghel. Pwede tawgon ni Jesus Christ ang 72,000 ka mga anghel aron pagluwas kaniya gikan sa mga Roman soldiers nga bidakop niya. Ang Roman soldiers sa pagdakop niya mga igsoon, nangita sila kang Jesus Christ. Kay wala siguro sila kaila, kay naman si Judas, mo'y nagpaila sa ila. Mingon si Jesus Christ, kinsa man ninyong gipangita ganong armado man mo. Ana sila gipangita namo si Jesus Christ. Unya misulti si Jesus mga igsoon. Ana siya nga ako, mao ako ang inyong gipangita. Mga igsoon, ang Roman soldiers, mga sundalo mga igsoon, nawad-an sila kusog, natumba silang tanan mga igsoon. Inana kagamhanan si Jesus Christ. Nagpadakop siya, natumba mga igsoon, ang mga sundalo nga mudakop kang Jesus Christ. Ang mga dagan si Jesus Christ, nagpadakop siya mga igsoon. Iyang gisurrender mga igsoon, iyang kinabuhi. Wala mitawag sa mga anghel mga igsoon. Kaya kumitawag pa si Jesus Christ sa mga anghel, impas ginunta kita. Huwag ginunta tayo paglaong. Apan salamat tungod kay isog kayo si Jesus Christ. Wala siya nagpalaban sa iya mga anghel. Kung dili iyang di face ang kamatayon mga igsoon, iyang di
Atubang ang kamatayon o ang kasakitan, mga igsoon, aron ikaw o ako, mga igsoon, makabaton o kalawasan, pinaagi o diha sa iyang kamatayon dito sa cross sa Kalbaryo. Kaya wala na lain, mga igsoon, nga kaluwasan, mga igsoon, nga imo o ako makaplagan, mga igsoon, dili sa atong relihiyon, dili sa atong mga mayong buhat, mga igsoon, kung dili ang imong pagtuo lamang sa finished work sa nahuman na nga buhat ni Jesus Christ, diha, mga igsoon, ang atong kaluwasan. Ang Bible, mga igsoon, sa Romans 6:23 nagaingon, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord." Tungod kay ang bayad sa sala mauman ang kamatayon. Kamatayon, may igsoon, tungod kay si Adam nagpakasala man. Apan dili pwede nga bayran ni Adam ang iyang kasalanan, pinaagi sa iyang kamatayon. Dili siya pwede. Ikaw, mga igsoon, o ako, mga igsoon, dili ta pwede nga mubayad sa atong kaugalingon nga sala. Dili na siya madawat sa Ginoo kay makasasala kita. Muna, mga igsoon, si Jesus Christ, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord." Si Jesus Christ, mga igsoon, mo mibayad sa wages of sin nga maong kamatayon. Gibayran sa kaugalingon ni Jesus Christ, sa iyang kaugalingong kamatayon, ang bayad sa sala nga maong kamatayon. Namatay si Jesucristo, mga igsoon, dito sa cross sa Kalbaryo, aron og ikaw, ako, mga igsoon, dili na magbayad sa kamatayon nga mao ang ikaduhang kamatayon nga mao ang lake of fire. Hallelujah. Pagkapatsada kayo sa plano sa Ginoo sa atong kaluwasan, mga igsoon. Hallelujah. Wala na ta gilisod-lisod yun sa Ginoo. Kaya iyang bugtong anak na si Jesus Christ, mu'y naglisod-lisod. Mu'y nag-ako sa tanan nato nga kaluwasan. Muna'y natagitawag nga Salvador del Mundo sa French man siguro na sa Espanyol, nga Salvador del Mundo o Savior of the World, manluluwas sa kalibutan. Usa lamang, mga igsoon, Diyos siya nga nagpakatao nga gingadlag Jesucristo. Diyos siya nga nagpakatao. So siya na gyud ang perpekto nga moatubang sa Diyos, tungod kay siya anak nga sa Diyos, ug moatubang sa tao kay siya anak nga usab sa tao nga si Maria. Mga igsoon, kung ang imong trust na imong gibutang kang Jesus Christ, imo sa gidawat nga imong personal nga manluluwas, mga igsoon, dili na ka may igsoon muatubang og ikaduhang kamatayon, kundi kinabuhi nga walay katapusan. Mga igsoon, sa kunang giingon sa permiro, kung imong gi-reject, imong gisalikway si Jesus Christ nga imong kaliwasan, isalikway kausab sa Dios sa adlaw sa paghukom, dili kanya pasudlon sa iyang gingharian nga mao ang langit. Apan sa kato midawat kang Jesus Christ sa gasa sa Dios nga mao si Jesus Christ, sila usab pasudlon sa Dios sa iyang gingharian pag-abot sa gitawag nga Judgment Day. Mga igsoon, dawaton ba nimo si Jesus Christ igon nga gasa sa Dios? Mga igsoon, sundon ko ikaw sa maong kining akong prayer karon. Klaro kay ang Bible, mga igsoon, nga isulti sa imong bakba nga si Jesus Christ anak sa Dios ug siya namatay. Apan sa tulo ka adlaw gibanhaw siya sa Dios ug wala na gyud siya namatay. Og si Jesus Christ karon bodily tuwa sa langit, naglingkod sa tuo sa Dios Amahan. Dawaton ba nimo siya, mga igsoon, aron ikaw makabaton og kinabuhing walay katapusan? Sunda, mga igsoon, ang atong mga pag-ampo. Amahan namo, ako Lord makasasala, ug dili gid ako makabayad Ginoo sa bayad sa akong sala nga mawang kamatayon. Apan salamat sa imong gift, sa imong gasla kanako nga mao si Jesus Christ, imong bugtong anak nga siya namatay dito sa cross sa Kalbaryo, ug sa iyang kamatayon Ginoo ako nakabaton og kaluwasan.
Dawaton ko ikaw, ug ila ko ikaw, Ginoong Hesus, nga akong Ginoo personal nga manluluwas. Sulod sa akong kasing-kasing, ug ikaw ang akong Ginoo ug personal nga manluwas niining taknaa karon niining adlaw June 19, 2026 sa hapon dinhi sa Cogon Market area. Salamat Ginoo sa kaluwasan nga diha lamang kang Jesus Christ. Salamat. Tabangi ako sa akong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Tabangi ako sa akong pagdegosyo. Tabangi ako, tutuli ako tungod kay ang imong bugtong anak si Iso Kristo mao ang akong Ginoo personal nga manluwas. In Jesus name. Amen. May son, congratulations. Kung imo tong giampo sa imong kasing-kasing gayod, anak ka sa Ginoo. Sa walay duha-duha, gihigugma ka sa Dios. Mayang hapon sa tanan, magandang hapon sa lahat ng mga nakarinig na bulong sa Ginoo. Ang bulong sa Ginoo makahatag sa atong kaluwasan at ang lahat na nakadungog sa pulong at nagdawat kay Jesus ay magkaroon ng kaluwasan. Salamat ngayong hapon nga giablihan atong mga kasing-kasing mga kapatid, mga igsuon. Ito kahaponon nga Ginoo maayo sa tanang butang sa atong mga kinabuhi. Kayo mga mag-ampo, salamat Ginoo sa imong kaayo, sa imong grasya Ginoo. Salamat sa mga taong nakadungog sa iyong mga pulong Ginoo nga ito makahatag o kaluwasan nga ikaw ang dalan, ang kapaturan at ang kinabuhi Ginoo. Salamat sa hapon ito. Lord, ang lahat nga nakadungog sa imong pulong Lord. Karon Lord ng panahon diha kanimo Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan Lord, ito ang mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus na magluwas. Amen. Amen. Puso sa balatian, duwas man sa sala, munta sa kalusan, sa galang ni Jesus. Sa pagmaya, sa pagkawasan takang Jesus. May ngapon sa tanan, bye-bye sa tanan. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo.